Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga bisti ug nagpuyo nga luho kaayo. May usa-usab ka kabos nga ginganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka ug pagadad-on siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato basi na lang makakaon siya sa mga momoho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuhol ug mutilap sa iyang mga nuka. Kunya namatay si Lazaro ug gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham dito sa kumbira sa langit. Ang dato usab namatay ug gilubong ug nag-antos pag-ayo dito sa Hades. Kunya miyahat siya ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro sa tupad kaniya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, "Amahan, kaluhi intawon ako." Ug ipadala si Lazaro diri aron ituslog ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, "Anak, hinumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang." Samtang si Lazaro lunlun lamang dautan ang nahiaguman. Apan karon malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni ana anay laom nga bungaw nga nag-uwang kanato aron katong buot mo tabok nganhi kanimo gikan diri dili makahimo niyang anaa diha na makatabok ngari kanamo. Ang dato mitubag, kun mao kana amahan ang yuon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo, din ako may 5 ka igsuong lalaki. Paadto siya kanila aron kapasidan-an og dili may anhin ning dapit sa kasakitan. Si Abraham miingon, atuad dito si Moises ug ang mga propeta nga nagpasidaan kanila. Sila na'y mahibaw sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag, apan amahan, kana dili paigo. Kung dunay mabanhaw mo adto kanila, mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan miingon si Abraham, kung dili sila mamati kang Moises o sa mga propeta, dili gayud sila makabig bisan pag may mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Binati ko mga igsuon, hinigugma ko mga parokyano, mga lungsuranon, o mga online viewers and followers nato, nining nindot o puno sa kadasig nga kabuntagon, katapusan, Domingo sa bulan sa Setyembre. Kaninyong tanan, good morning. O karon usab National Seafarers Day o Migrants Sunday. Atong hinumduman o pasidugan atong mga igsuon nga nanarbaho diha sa kalawran inyong mga anak, mga bana, mga igsuon nga naningkamot nga mabuhi giagwanta ang kalisod sa kadagatan, mga bawod o kalayo sa pamilya aron lang pagpaningkamot nga mabuhi makakaon o magkapaeskwela sa mga anak. Ato silang hinumduman pinagi sa kamasipang pakpak. Ang Ebanghelyo karon naghatag nato og usa ka buhi nga pagpahinumdom sa daghang mga butang apan usa ka mahinungdanon nga kahimtang, duha ka mga managlahi nga kahimtang nga mahitabo og makita nato sa kinabuhi. Gitaytulan ko ni kini og the parable of Lazarus and the rich man. Ang sambingay sa usa ka dato o sa usa ka kabos nga si Lazaro. Makita na to din ang duha ka mga two major characters in the parable. Primero ni ay kahimtang sa gitawag og kaharuhay. Maura ba na ang unang pagbasa karon? Ingon din alaot gayud kamo nga nagpuyo sa kinabuhi nga haruhay.
Sabot pa ba mong haruhay? Sa may haruhay. O haruhay gani, buhong. Buhong. Sabot po ng buhong pa din. Basta kay buhong. Buhong gani, waka magkuwang sa mga gikinahanglan aron ka mabuhi. Buhong, puno ba? Abunda in Espanyol. Abunda. Naani mo ang tanan. Maunay haruhay. Niyay dato nga haruhay. Ginganlan man ni sa tradisyon o dives ang iyangan. Pero ang po nga dives mo po na Latin term meaning rich. Dives. Unyagiun sa paghulagway ang kaharuhay ni dives dinhi. Ingon dinhi nagpuyo siya nga luho o mahal ang iyahang bisti. So piskay sinina. Mahalon o sinina. Kay kaniadto usa sa timailhan og dato ka kung piskay o mahalon kag sinina. Bali na magkaroon ng mga dato kay di naman magsininag tanong kay mahadlok magtulison. Di ba? Karon ang mga dato mo na magsininag gisi-gisi kay aron di mailhan nga labi na magsuy-suroy sila aron di mailhan nga daghang kwarta ang ilang sud ang ilang bag. But sa una, clothing was a status symbol. Una ikaduha, nganong gihulagway siya nga dato, sige siya kaon. Gami o pagkaon. Kaya sa kinabuhi na to, katuraman po mga dato, maoy, lamig kaon dyan. Klaro man na sa kinabuhi. Mabitan ay kalainan, ang pinakadakong kalainan sa pobre o dato. Ang pobre, modagan, kadabuntag, mangitag kaon. Ang dato, magadagan, kadabuntag, kay aron mahilis ang kinaon. Muna kalainan o dato o pobre. Kaya ang dato, sige man nag-jogging. Kaya mahilis ang kolesterol, mahilis ang sugar. Ang pobre po gadagandagan po na og pangitag asay pakals, asay patay, asay 40, asay tapos, asay reunion, aron makapangijawat. Luoy ko po ito mga kabos, kay kanunay lang ta mangijawat. Mabita na uban ng mga apikig kahimtang, dyan mo yung makumpisal niya, Father, bendisyon ko kay nakasa ko glutoni. Yung anong kasa mo kay glutoni? Ang Father nga dihay tapos, yung anto po ko pagkabuntag, pagkaudto, dihapoy 40, dito po ko Father. Diya pagkahapon, dihapoy cluster nga kapista, dito ko po Father. So sa daghan, kung nabusog ko, sa ilo ako nakasa kay glutoni. O di man nasa, kay nabusog, maka magsuka-suka. Ang tawag ana dili na glutoni, ang tawag ana pangijawat. Sa ba ni mangijawata sa kinabuhi? Ang kabos dinhi gihulagway sa lahi nga kahimtang giun sa paghulagway ang iyang kakabos. Primero giingon dinhi si Lazaro ang iyang lawas na luko o nuka. Natiman ang nuka nga gipasabot din dili lang ka ng mga nuka parehas ng bata nga nukaon. But tungod kay way laing pong nga ika-translate ka ni adto, ang gigamit nila nga pong nuka. But dili lang ni ordinaryo nga nuka ni nga sa lawas, hingtapot sa lawas ni Lazaro. Kay ibo magunsa ning klasiha sa nuka, mga tiguang kanang gitawag og bahak. Kaila ba mo bahak? Nagibahak. Nagibahak ni hang iro. Ang bahak, lawom, labaw pa na sa ordinaryong nuka. Kaya sa hinukaon, bitaw-taog natin mga allergies. Ang bahak, usa kini kamatang sa nuka, so kita. Uni ang uban ani, ang tuba, ang gigamit ni bukan pag-ado. Bahak.
So gibahak si Lazaro. Uni ang mga bahak kaniadto kay jamo pagoy antibiotic, wa jamo pay tambal, wa jamo alcohol, wa jamo mga remedyo o saong pagtambaw o bahakon ka sa una ang mugawas sa imong bahak pagsagol ang dugo og nana. Just imagine. Mo bitaw ni hitila ning iro sa may tilaan sa iro o wa jamoy hinggawas ana mao bitaw ni na dinhi gitilaan sa iro ija mga nuka, so di lalim nga kahimtang. So ma-imagine mo nga ang nuka ni Lazaro ang bahak ganang-nang na naghanatag mga karaang word karong buntaga sa may ganang-nang gaagas ganang-nang mura bitaw og kanang gasagol ng dugo og nana mo'y gaagas sa bahak ni Lazaro na mao to'y gitilapan sa mga iro. Ikaduhang hulagway sa pagkamakalluluoy ni Lazaro, gawas ng gibahak si Lazaro, gakaon pa jud siya sa mga bumho nga mga tagak gikan sa lamesa sa dato. Pero ang mumho nga gipasabot ani dili nang mumho anang atong mga lilungag nga kanon nga mais o humay. Pila ra ba nang usa ka buok mumho? Bisag manok di magani mabusog usa ka buok mumho. Ang mumho nga gipasabot ani katong hinalibi sa pan sa mga Hudiyo. Ang mga Hudiyo kaniadtong ilang pan ka ilang mo empanada no. Mo kurma ang empanada na bitaw nay gurod-gurod anang kilid. Ang ilang pan kaniadto, di man jamo man sila wet wipe, jamo sila sanitizer. Inipangao nila baho magkagmungit, kaila ba mungit, mangmungit. Iniguman nila kaon sa una kanang ilang pan, kanang para nang empanada, kanang gurod-gurod anang kilid, mauna ilang ibanjo sa ilahang kamot, ana ilan ang halibisan ng pan katong ngilid. Katong ngilid sa pan, ilan ang ibulbando sa ilang kamot, muna ilang iitsa. Muna isawon sa mga pobre nga gahuwat sa dato nga gakaon. Muna ibuti pasabot aning mumho. Ang mumho nga gipasabot ani dili nang usa ka lugas nga para nang karon sa unang kasab-an ta atong lula kay matagak og usa ka lugas mumho. Ang mumho dinhi hinalibi sa ilang pan, makabusog upod. Pero hugaw. Kay gikan naman to sa kabot, sa dato, salim, munin dinhi. Mumho nga mga tagak gikan sa lamesa, sa dato. Luoy. Karon, samay sa dato. Ngano nga pag tunga-tunga sa istorya, na imperno ang dato. Kabantay mo, na imperno ang dato. Unya si Lazaro na langit. Nabali ang ilang kahimtang. Sa kalibutan, hayahay ang dato, makaluluoy si Lazaro. Pagkamatay na nilang duha, nahayahay si Lazaro, ang dato makaluluoy kay bisan iyang dila, labihang inita. Buti pasabot na imperno ang dato. Karon mamalandong kita, samay gika-impernohan sa dato. Timani nga ang dato nga tao din sa Ebanghelyo karon di parehas na ubang mga dato nga di magpasaka. May tarungon na sabot ni Ebanghelyo karon kay kabantay mo ingon din higod kada adlaw pagadadon si Lazaro sa balay sa dato basin og makakaon siya sa mga mumho. Sa ato pa ang dato nga pasaka o pobre, di ba kabantay mo? Di pa rin na ubang dato nga ipagukod tag-iro. Di pa rin na ubang dato nga sirad-an ang pultahan. Di pa rin na ubang mga dato nga muadto ta sa ilang bahay na po'y mahap gasunon. Matag maikog ta mo tama kay na po'y helper nga kasigig sunod-sunod atong mahap asa imong lakang tua po'y mahap gasunod. Lahi ning datua. Kay kada adlaw welcome man si Lazaro sa isang bahay. Nabitaw din kada adlaw dadoon siya sa bahay sa dato. So ang pobre, gi-welcome sa dato sa isang bahay. Mao bitaw na makakaon siya ilawom sa mumho sa lamisa. So kining datuan ni og istriktohon, dili siya mata pobre. Kay welcome man siya kabos. Gipadadyon ko di dyan ng ginuka, gipadadyon di dyan ng gibaha, gipadadyon di dyan ng ganang-nang. Bisag dato siya piskay siya bahay. Samay gika-impernohan sa dato.
kanang giingon og ang iyang pag-uwalay pagpanginano. Kanang way paghuna-huna ba? Nga naa di ay angay tabangan o angay di ay kaluyan. Makapaimpirno di ay ni. So makapaimpirno di nato, dili rin di nang mamangag, kag pobre, dili na di nang sipasipaan nato ng baligya na mga pobre ng kilid, dili lang di nang pagnaog-daog sa pobre, makapaimpirno di nang watay gibuhat o wata manginano sa ilang kahimtang. Maurang impirno habay, pariho ra og silo. Mauni usahay masipyat sa ubang mga tao o kanatong tanan. Kay kining way pagpakabana, kanang di ka kamao manginano sa kahimtang sa ubang mga tao, maghatod ay po din nato ngadto sa way katapusan silo. Muni atong bantayan, kay daghang mga panahon nga malipat kita niini. Ug mamalandong kita sa Ebanghelyo karon, sa na magsigig pamusong, sa na magsigig og panug-ab unya katong atong silingan o atong igsuon, atong pagumangkon, wa jamoy sud ng tiyan ing hanggam na laghangin, sagol langaw. Makapaimpirno dai na. Sa dai ning gasigita, wa may question na sige tag eskwela master's degree, sige tag eskwela doctorate. Ako father 5 na ihong titulo father, 4 na ihong doctorate, 3 ihong MA, daghan pa kog mga gipang-eskwelahan hangtod karon gasige pa kog eskwela padre, daghan akong titulo sa tumoy sa ungan, di na dautan. Pero gasige kag eskwela, sige kag eskwela, sige daghang kag doctorate, na wa ka kagasto na imong pagumangkon, nga wa jamoy ika pa eskwela imo isuon, nga wa ika pa eskwela sa ilang mga anak, peligro. Peligro. Peligro og unom kabuk imong degree unsa jamo kay pagumangkon nga na pa eskwela. Kay ikaw ra untay tubig-tubigan sa imuhang pamilya. Kinandi ta ka mao maghuna-huna. Daghang mga taong ingon anak. Bisan gud sa ato mga cluster. Tanawa daghang mga tawo madunggan nato nga bisan og pagkaon og pare alalisan paghapon. Minsan sa atong cluster, lanaw ta tay kauban sa cluster nga kinadatuan, maitok pa sa kuliktahag 5 pesos kay ag pagkaon sa pare nga 150 gibahin tag 3.50 tag 4 pesos tag 10 pesos kadagdag gilalisan pa. Dato-datoon ka asa naman na ampaha kay dako makagsuweldo, dako man ka og ginansa sa imong negosyo. Lami og iyon, ako na lang may pagkaon ng pare, ako na lang may pagkaon ng mga minister, ako na lang may pagkaon ng taga-simbahan. Asaw na lang magbalansihan, kag pila mo kada bubong, kay ikaw may naahan. Katapusan, daghang mga tao nga kaon lag mumho. Daghang mga tao karon ang wa makakaon sa unsay tinuod nga putahe kay mumuhora in tawe na ila. Ug atong pamalandungan ng mga nahitabo karon sa atong nason, sa may nahitabo karon o base sa mga nanggawas ng mga di maayong balita, ang nadapat sa atong mga project, labi na sa atong mga infrastructures, mumuhora. Mumuho na lang kay napulos kickback. Gaanam-anam ang mga kickback. Sa una kuno matupa sa atong kita mo na sa mga post sa Facebook o sa makasaligang tinugnan, 10% ra ang kickback nga musud sa ubang mga politiko. Hantod hing 15%, hantod hing 20%, na karon gibanabana nga ang kickback 30%. Mga sa may mahitabo, ang ubang mga kontraktor mapugos o human sa proyekto nga substandard. Mumuho na may nahibilin. Mauna sa may nahitabo, kung ang usa ka project, mumuho na lang ang nadapat
mo nang usa ka semana pahingliki na kalsada. Siya magianrag buntis nga dakong tiyan, hingkang-a na kalsada. Nga naman, mumho na may nadapat. Pila ragod ang 30% sa kinatibok ang budget sa project. Muna kita karon og di mautro ng sistema sa atong nasod, moabot ang panahon nga mumho na lamay ato. Kaya tinuod nga mga bahandi, tinuod nga mga pagkaon, tuar sa pipila ka mga igsuon ra po nato mga Pilipino, mga Katoliko pasod, nga mo'y nakapahimos sa binilyon o daghang mga putahi nga ilaha nga gipahimos lang. Just imagine, tulo ka buok, mangaon, moabot og 700,000 ang mabayran. Nakita galisod, ganitag palit og isda, tanawa ng atong mapalit, kara, kinsa ba na ito maayaw, pagabutang ani, puro man ta kasagaran aning kamot. Malipay na ganita karong makapalita og tulingan nga dili dubo. Kaya unsa may atong ma-afford karon, kasagaran mga isda na intawon, nga mga baratuhon, tuod sa kamahal sa paliton. Ako, maubitan ng karong bisag na pari ko, di ko mukaon, mukumangay mga isdang mahalong, kaya ako maanad. Sa may kasagaran, tigkaon mo sa una, amag-amag, na bahong iti, bitaw ini ko anak to, nakilawon, bitaw na po, lami mo po kilawon. Na muong, na isdang muong ato, nga kinamotahag naong, murag nga na atong naong, nga ini suod sa plato, murag wak-wak, bitaw nga padong, manoko. Ang inas nanay sa unag, makaon, maguninay. Bautong ka itong naong, di madrawing. Pero tanawa, naghangkarong ng ngaon, tulor kabuo, 700,000 agibayran. Sayang atong Pilipinas kung ang atong mga katawhan kanunay ra gakaog mumho, samtang ang uban gakaon og mga crispy pata og mga mahalong pagkaon, mga bulawan nga makutsara og tinidor gikan ra pod sa atong buhis. Naara ba na isang putanan sa laing kinabuhi. Hinaut nga magkapamalandong kita sa Ebanghelyo karon. Amen.